Kini nga mensahe para gid ni sa imong basher sa pagbas nimo sa luwang post. Ako lang i-explain ug ako ipasabot sa imong pag-ayo. Sa tanan nimo nga mga post, wala ko nang bas, wala ko nang ilabot nimo. O sa akong post, dawat na ko ng mga bashers kabalo ko ba sa social media, ang vlog ani ka bisan unsa imong i-vlog, maayo man or dili, naagi mong bas. Pero kung sa imong panan-aw hugaw daot kayo ko tungod sa akong post kagahapon, huna-huna ako nga mas hugaw pa siguro ka sa kuha. Tan-awa ang imong kinabuhi ug ang akong gibuhat sa akong post may tungod sa akong post kagahapon, itandi sa imong kinabuhi, sa imong mga nabuhat na. Wala tuod nimo gi-post sa social media pero na-post nimo sa mga panan-aw sa tao, sa huna-huna sa mga tao, sa utok sa mga tao ug daghan na kabalo kung unsa ka kahugaw. Kung hugaw na kaayo sa imong panan-aw ang akong pag-post kagahapon atong gi-vlog nako dito sa CR ko, ako ra tong gitistingan sa tinuod lang. Puso gingon adto kung sa reaction sa mga komentaryo sa tao. Pero wala ko'y plano nga ako atong ipalungtad. Ako lang gipakita kung ug akong gitan-aw ba kung sa'y kalainan kung mag-post tag ingon adto mag-post ko kining tinarong naagyoy kalainan. Bisan gani sa mga niagi nako nga mga vlog, mas dali gyud mo saka ang views kung ang imong mga post dili bitaw kana bitawng dili bitaw about sa Biblia. O niabot pa gyud kag Biblia, dili unta nimo na idamay ng mga imong anak. Kaya ngano, wala na ilabot sa mga pangkalibutan. Usa pa sad, akong ipasanto sa imong utok gyud sa imong kasing-kasing sa imong panghuna-huna na bisan ka usa wala ta kagibas, wala gyud ko nang hilabot nimo bisan pagkapila nimo usihon mga post nimo nang hilabot pagud ko nimo, wala ko nang hilabot nimo. Pero grabe kaayo kang maka-comment ako lang ika-mensahe nimo. Kung hugaw na gyud kaayo, balikon nako. Kung hugaw na gyud kaayo ko sa imong panan-aw, tan-awa ang imong kinabuhi kung limpyo ba sad ka. Wala ko nagpakalimpyo din sa social media sa tinuod lang dili magyubuutan nga tao. Kabalo ko sa tanan ng mga buhat na ako ng mga pasiaw, mga sila pa mga joke-joke, mga binuang nga mga style. Kabalo ko anak kay diha ko nagikan. Pero ang akong ipasantop sa mga diri pag-ayo, kung mo-comment malang galing ka, ayaw pod pagpakalimpyo. Ayaw pala iba nga na bitong sobra-sobra na gyud kaayo. Una-una apod kung tan-awa, di baka mamaslan, baka masakitan kung kana nga tao muhimo pod og kining komentaryo sa imong kinabuhi. Dili ko maghingalan din higay ang akong gidala diri basher. Dili raman isa ang akong basher. Wala gani ko ga-screenshot o kanang comment nila para nga i-post lang din. Wala, dili na ako na siya buhaton. Pero kini nga mensahe para gyud ni sa tanan nga mga basher. Kung mangbas malang galing ka, siguraduha ko nga dili bitaw ka hugaw kun, dili ka lalak ug binuhatan. Kay basin unya grabe nimong pangbas na ikaw grabe di ka mas labaw pa di ay ka baho, mas labaw pa di ka kamaot kaysa anang nag-post. Una-una agyon balikon nako, una-una og tan-awa kung unsa pug ka. Ayaw pataka kay aron nga di pug ka maganga pag-abot sa panahon ba og maghimo pod og ngaw-ngaw diri sa social media ang imuhang gikomentaryohan.